Hayigsoon another day and opportunity na makashare ko sa pulong sa Ginoo sa imuha karon. But before ko mag-share sa pulong sa Ginoo, we know nga kini nga tuiga dako kayo ni siya pabor sa atua it because nakaabot ta sa kini nga tuig nga wala pa ta gikuha sa Ginoo. And samtang naapatay gininhawa, samtang naapatay ka ng kinabuhi, natay ka ng hope or kanang paglaom, mao kini ang kanunay nako ginasulti sa akong mga previous nga mga video. And I'm here nga mag-share ko og kanang pulong sa Ginoo sa imo karon. But before ko mag-share, gusto lang tika i-remind nga sugda kining tuiga nga puno sa kalipay ug kanang tabang or kanang pagsalig, pagtuman, pagtuo sa Ginoo. I know nga na kay mga desire or plans sa imong kinabuhi. Then gusto lang tika i-remind nga dili na nimo mabuhat with your own strength, with your own knowledge and wisdom, but through the favor of the Almighty God, mabuhat na nimo siya. And paano nimo sugdan ang imong bag-ong tuig? Let God to control your life, no? Pasagdiya ang Ginoo nga mao'y control sa imong kinabuhi. And through my reminders, gusto lang tika i-encourage na agi sa verses kung paano nimo sugdan ng imong tuig nga puno sa kalipay and puno sa kanang kalinaw, which is mao ang kanang pagkonsiderar sa pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. And ang akong share sa imo karon makita sa Lucas or Luke chapter 1 verse 47. Mo kini ang kanang pwede nimo or pwede nato i-apply sa atong kinabuhi para makamit nato ang atong desire and goal, especially sa kini nga tuiga. Makita sa Luke chapter 1 verse 47, anang pulong sa Ginoo: nagdayeg sa Ginoo ang akong kalag ug nagmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas. Mao day ni ang ipasabot sa pulong sa Ginoo. How to start of our year, no, nga 2026, which is atong kanang i-offer ang atong kinabuhi diha sa Ginoo, pinaagi sa kanang worship sa iyaha and pagtuman sa iyaha, no? I-allow nato ang soul or ang atong kalag sa pag-worship sa Ginoo. We know nga natay mga life before sa 2025 nga tuiga nga wala na himaya ang Ginoo sa ato. And tungod kay nabuhi pa ta this year 2026, bag-ohon nato ang atong kanang kinabuhi, pinaagi sa kanang pagtuo o pagtuman sa Ginoo.